Hey everyone, good morning. Good morning, good morning, good morning. Welcome to my channel. Hi guys, wadyo ko tarong tulog guys ay kay ano. Nag-upload ko kagahapon guys. Nagsugod ko upload og buntag. Nagabiin na lang guys. Napadulong na lang og katulog guys. Wa pa siya na-upload. Imbis gamay na lang untay ko lang guys. Imbis nga isa ka oras na lang unta ma-upload na siya. Na-delete na ko guys. Kaya ni-adto ko og gallery guys. Ni-adto ko gallery. Guys, wa man ko kahinumdum nga nagi-upload pa man din ako siya nga video. So na-delete guys ang video nga isa ka oras kapin. Wa jud ko itarong tulog guys ay galagot jud ko as in. Wa jud ko itarong tulog guys. Nagsigi una-huna sa kong video guys nga perting taasa imbis nga isa ka oras na lang untay ko lang ma-upload na gid siya. Ug nganong ning adto ko gallery dito ko nagpadulong og giiris na ako kay akong pagtuo guys na human og upload. Sus kay wala pa man di guys so na-delete na ko imbis nga pa-upload na siya. Nawala nimbalik siya sa kuan to nawala gid giiris na lang na giid na. Sani na iris man gud na ako guys no to. Wala na siya na-upload. Mingani guys kay na ako'y pundo nga video duha ka buok. Mao na lang po akong gi-upload. Wala pa na-upload karon guys. Kagabi pa na ako ni gi-upload. Hantod karon wala pa. Pero gamay na lay kulang sa usa kay duha ka buka akong gi-upload. Gamay na lay kulang sa usa. Kuan na siya. Ma-upload na. Din ang katuna pong isa din. Kanina pud karon ako ang gi-video mo na po ni akong i-upload unya pero dili na lang nako taason kaayo guys kay pareha na malimot ko mairis ra na ako guys. Puting siya nga. Hay ambot na lang. So magkuan ko guys, magkilis ko nilong agdaan guys. Wala man si Banana guys, nag-travel kagahapon pa pero maglungag na lang ko daan guys kay mag-exercise ko pag manani guys, magsumba ko kay pag maman ko sumba di naman ko magbasa og kamot. Magpahuway man ko og mga 2 ka oras ay ko pwede mo basa sa akong kamot. Igo pag karon kay sayo pa sa buntag, pwede ra ko unya mulihok, manglaba ko unya guys. Manglimpyo ko diri sa balay ni Tachita. Gawas ka, day? Anak, guys. Lain kay atong gamiton atong kamot nga. Diyan ana exercise. O na nga. Sayo kung magsumba karon guys, pag gumawa kong kilis, kay para unya makatrabaho na kong sugod. Ay nako guys, ambot na lang akong video good guys ay makasakit sa dugahan guys. Imbes kamay na lang dito unta 1 hour na lang unta ang kulang para ma-upload na gid siya guys og sadyang ambot pud oy ngano ni adto pa ko gallery oy nga. Una ako di nako madto gallery oy kay malimot ko mairis na ako. Go sa day. Masayang ra ang video guys. Taas-taas unta to. Ayaw di mo katingala guys nga kanang ako ang tigdugay kung mag-upload guys ako ang cellphone dugay maka-upload una usay mag-upload ko guys bunto para karon usayo ko nag-vlog pag human ako vlog ani ako na ning i-upload ang problema is dugay kayo siya ma-upload mo nang usahay makasalang ko isa ka adlaw pero ga-upload na ko ana guys nag-upload na ko ana. Ang problema lang guys, ang dugay kayo ma-upload. Ano yung problema guys? Una nga. Dito nga kakuan guys, dugay dito ayon. Wait na lang dito. Naanaunta ko na-upload karon guys kaya may nagintay ko ulang pero saon man nga wala din natuyo guys na delete jud na ako sayang kaayo guys promise isayangan ko sa kungkuan sa ako ang vlog na delete na ko kong vlog
Sa una, cellphone na ni, bago pa ni, kuan pa man ni kabulan akong cellphone guys, magtulo pa. Magtulo pa ni kabulan. So una, bago pa ni siya kay, dali ra kay maka-upload. Karon nga na-upload tulo kabulan, dugay kay maka-upload. Tagas magudpod kay ko ang mga vlog guys, di pare sa una nga akong mga vlog. Mugo or man gunara sa mga 20 minutes, ana, pinakataas na ng 30 minutes. Karon kita isa ka oras kapin magud akong vlog mo siguro tubig ko siya mapuno. Nya malimot pa jud ko da impas. Impas akong vlog sayang kaayo. Wag ko tarong tulog guys ay si ko gunahon sa akong vlog ni pa ini. Sayang sa akong vlog guys gamay na lang ang tekulang. O sige na lang anak man din na masayop man jud ta. Tay mahimo ako naman. Pero luoy kayo ko kay wa ko tarong tulog sige ko gunahon na. Nya manghilamos ko ron. Manghilamos ko guys magsumba man ko guys. Kita manghilamos mairing ta sa to ang butang nga cream kagabi sa tong nawong mo na manghilamos ko. Naman. Magtak-ang naknilong agad. Unya kay na may agas unya agas manang manglaba ko unya agas kay naay agas. Suwasan ako na ako nilaban kay para unya magsalid na lang ko. Saan naman po ng bangko? Human na guys, magtak-ang kung isa ka guys, kay mura niya kung kanon og magatas ko din gamay ra kay nga rice guys na anak para masudlang man jud akong tiyan. Anak guys. Igo po naman kung exercise guys. Maluto na ang rice. Wakang mga iro, pakanoon ako is alas 7 pa kay igo po makapahuway ko. Ikan gasumba. Pagpayo mong duha, nagkiat ng buntag pa sa'yo, gakiat na. Ako sabrihan ang pertahan guys. Buntag pa sa'yo, nagkiat na mong duha. Gamo karon pagpunalan ka mo ron. Uy, bakwak! Uy, ang cellphone, mahulog. Diyos ko, Lord, ka. Balayagon, buntag pa sa'yo, napabuyag na. Ay, butching. Butching. Butching, butching. Salud ka, wakwak.
Kuwan kung ihi sa miming na ko guys. Ay, doon yung gamay. Yaman si Inda ni gawa. Papuyo ra gud ba sa mukha dito. Sa mukha ka mo pag namimi. Papuyo ha. Mukha na kay. Kayo pagkaisa buntag guys, alas 5 pa lang. Alas 5 siguro, alas 5 kape na siguro karon. Atong palibot. Upay paghayag-hayag. Ang gikiat na oh. Nagkiat ng tulong. Gara kay si bots guys. Oy, grabe. Nagsugod na ko exercise guys. Iuna na ko akong tiyan. Tiyan dayon ko na iya ko magsumba. Hoy, hinuo ko nimo dagol ang ihi nimo. Mas dagol pataka lang pag pangihi ba mo. Gika nagawas mangihi pag sulod. Kay pagawas gani kay para mangihi sa sulod. Ay maghilamos pa man day ko guys. Ikaw karon, madukol ti karon, di ka nakagawas. Dire jud ka mangihi aning sulod. Himo og CR ang sulod guys. Uni ara kong magtrapo-trapo guys pag man ako og sumba. Pero ilang jud ko magbasa og kamot kay madaot man ta ana guys kay singot kay itong kamot, singot kay itong kalawasan. O, nangi si dagol diri o. Guys. Si banana gahagok itong lubot ato guys. Mata to alas 6 na. Wala man ilahang boss. Ang pinaka-boss nila ba, ang leader nila guys, wala man. Ang katura man tong duha ka auditor ang naa dito. Karon guys, manghilam usa ko guys. Manghilam usa ta sa atong nawong. Nit-nit ka yung pikas kwarto. Among CR guys, o kumukuti-kutita. Perminti yun na always ginalimpyo ang mong CR guys. Taga-adlaw man ako ni ginalimpyo ang mong CR. Uy, nahulog akong tawid. Wala na sulod tubig ang isa ka baldi guys. Kaya akong giligo ni Rosel kaga hapon. Kung giligo si Rosel ka hapon sa hapon.
Hilamos ako guys. Nakita ra ko. Manatag panot brush guys. So ito nang hilamusa ng ato ang nawong. Hilamos gyapon ko guys bisag kulang kog tulog. Hilamos gyapon ta sa tong nawon. Manatag pang hilamos everyone. So, dito na ta sa kwarto. Palungon ako ng suga guys, magkuan ko. Ay, magsumba. Noon sa nako akong tiyan na pod og push up guys. Mang lipstick tagamay guys kaya nga to ang lips curtain pagka para tapos tagamay ay lipstick ta gamay lang kailang pod paggaon. You're a woman, I'm the man. Atong lipstick guys. Ano lang good? Muna itong gamit nga lipstick guys. Sa to, ang singalan ano di ko kabasa kay git kaayo. Nadaot na ang iyahang kuan. Indot na siya nga lipstick guys, kato ng lipstick nga mahalon gamay rapod. So, magkuan ako guys, ako ang palaw na to ni ceiling fan. Kaluoy sa ako ang tiger, nagtikongkong, arao. Ay, loy ana ay. Kungkong man namang tiger ay. Dayon. Di ari ta dili na ko magbani guys para kagabi. Maura gyapon akong sinina guys kay gabi naligo manggug ko guys so diretso na tulog.
Pero gyapon akong sanina karon gyapon nag ay hilag lang kad ko. Karon gyapon naglag ko mura gyapon kong sanina. Gabi pa man gisuot. Ay, ang akong ko andi. Ay good morning. Dong kay anang kani mami na natuwang atong cellphone dong. Awa kay maigo ka sa ni mami. Mag-exercise na ka kay hindi ko ang kaya ni mami. 21 na. Let's start, guys. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, pulo sa guys kaya makaya ang maos akay balik 50 baya akong kuanon guys 50 counts baya ni lantaw silang dudong na ko guys oh gilantaw na jud ko nila guys hinayin nato ni kay matandog atong cellphone oh lantaw ra sila na ako guys tingala siguro ni sila ngano na kuan ko dayon 10 counts na punta. Dong, paniwang si mami, kay tambok na kayo, hangat na kayo dong, gamay ray, lihok, hangat dayon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kulang lang taog 20 counts guys para ma 50 counts na to makumpleto na to ang 50 counts. Indot manggod guys kung morning time mag-exercise ta. Kaya kani bito atong mga dugo bito nga nagpundo nga wa nag-circulate. Mudkuan na siya guys. Itong mga kaugatan. Matandog mga itong mga kaugatan. So, bro, madungagan atong pagka-healthy body. Oh, akong person. Ay, hello, morning. Hi, morning. Morning. Oy, akong person. Palit si mami sa ni mo niya, ha? Palit si mami sa ni mo niya. Nagpaduol siya nako guys. Paduol siya nako. Diara guys. Nagpaduol ni mami, naglangi-langi. Sayo kinamukaw si Erosel nako guys, alas 4, alas 4. Magmata naman ko ng alas 4. Pero kaganina wala ko ng tinto ganina. Bisan ako orasan ko tarong tulog manggod. Manok-manok akong tulog kay lagi nagulo ko sa kuang vlog na nawala na iris na ako giahak gamay nang tatoy kulang. Continue ta. Inata magunahon na atong vlog kay maka-stress to. Saon man. Sayop man. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10. Kulang lang tag 10 counts. Sa tingala si Rosel, guys. Natingala siya, guys. Tanaw siya nako. Anak dito, guys. Oh. Natingala siguro siya unsay kong gihimo, guys. Tanaw dito taman, guys. Oh. Unsa dayon day Rosel? Natingala ka nga si Mami nag-push up, push up. Ha? Natingala ka, Inday Rosel? Ha, Inday Rosel? Natingala ka? Ayoko na kay mapalong ang atong vlog. Among Inday Rosel, guys. Fresh na fresh kaayo na kay bagong ligo ni. Ay, continue ta kay kulang na lang tag 10 counts. Ugoy, natumba pa dito ang cellphone. Wait. Muta. Unya guys, magsumba ko. Kuhaan ako og sound sky. Kuhaan, makapiright ta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 50 counts complete. Ay! Naman na nantaman na. Lantaw-lantaw ay. 50 counts complete. So, proceed ta sa sala kay magsumba na ko, guys. Wait lang.